What's up mga idol? Mga idol, manggugod kay magluto mi karon og tinapa mga idol. Nya kauban ako si Kabirmin, iyang Facebook page DJ Yogi Vlogs. May YouTube channel. Og si Paribayo. Nya tungkuan. Mga idol, ang nagluto karon si Kabirmin, DJ Yogi Vlogs. Anong Kabirmin na mga idol? Yabay Pardo. Grabe oh. Luto mi og tinapa og udong. Grabe oh, gihiwa ni Kabirmin oh. Ipalon nyo ang page ni Kabirmin DJ Yogi Vlogs. Grabe. Malo kay wala ko sinina. Lah, grabe oh. Pampalit niya si Nina. Kabirmin. Shout out imong mga amigo, mga kumpare. Kasi mong shout out. Shout out ni DJ Yogi. Do Bakoy dia sa Kalawisan. Kinsa Pansat, Kalawisan, Lapu-Lapu City. Grabe, kinsa pa? Dire sa PBB. Isa yung shout out. Pare nimo, pare. Di bangag nga bugal-bugalon kayo. Lah, shout out. Iwat sa nagvideo. Grabe. Oyang na kaya. Matik na. Royal ko sa inyo. Yung mga idol Snappy, shout out. Shout out yung mga idol Snappy. Shout out ko ni Bastid ko sa yung mangod. Grabe. Okay. Matik. Bunal ra. Bunal. Shout out tong nakatapad og Hapunisa ganina. Tong nakatapad og Hapunisa ba? Naka-picture. Toto. Grabe. To. Grabe, bunal oh. Imo na to. Grabe oh. Munal to. Si Kabirmin nagluto, ugma ako na pa magluto mga idol. Taran mga di. Oscar Kilo ra na eh. Oscar Kilo ra na tirada na oh. Pinungon niya gagmay guys. Na Una na ba? Ngunaw na siya kuan mga idol, si Kabirmin ang ngunaw na. Kabirmin na tirada eh. Kauban na mo si kuan Paribayo. Grabe oh, Kabirmin. Viral ni Kabirmin. Follow my page oh. Tangi ako mga video sa maabot ng panahon. Wala, grabe. Hiniguli niya Batasan Island. Hindi na ako. Grabe. May pagkita ninyo nga hindot kayo. Hindot na nga mga kuan tirada. Ito tingkatid. Wala. Itur mo niya sa Bohol. Kuan, Saan mo masaya? Saan ka masaya sa protanta ka? Joke ka din ang kanon pre, pa. Bahaw lang ra. Grabe. Bahaw lang sa kalam. Kubkuba. Tunay kon. Bunal. Bigwasi. Kalampot. Announcer naman noon. Adik igor ako tig video ninyo. Tanatan araw ah. Wala gidokol na ang lamas. Plato ko ano plato. Nato ni siya mga kaibigan kay para makuan ba. Pag-video ni siya. Pre, kay luto pre. Pre. Kay luto. Ha? Kay luto. Sa? Kaya luto. Ikaw luto ra. Ikaw may luto ka, Kabirmin mo ka. Kabirmin mo ka. Kabirmin si Daman tong kuan, tong asin. ha? Ikaw pre. Tong asin. Asin? May balance ahos. Para tumaro ba na yung mga isda. Dagko rin. Ini si ginisam. Sa kamunggay. Ngayon oras unig kuan mga Kabirmin no.
Di ba? Bro. Ay, pero dia. Ha? Ito. May video rin. Hindi ka video. Ikaw video kay kami luto. Unsa mo kay? Ulo to. Ang asa ni. Ang takba ni. Ito, ay kub. Suan, kani Ang kanon? bawa ay kub. Kani bawo? Itong sa ano. So. So. Magluto na si Kabirmin mga idol. So, grabe. Oh. Magluto. Magluto na siya mga idol. Pantinubot na yung mantika. Sa. Tanaw sa hubas pa na pamunguro na tubig. Bigwasi mga Kabirmin. Sabi inyong vlogger Kabirmin, no? Kabirmin. Sa punga ng ubot para masikay. Shout out kong kalidon dia. Tsah, grabe. Nasa landingin. Lah. Bagong isa-isi. Tsah, grabe. Gispatan po ni ko, ano? Parimbayo. Tsah. Ako nang udong sa may kay bagong outer pala. Tsah. Dirahi Kabirmin. Huwag mo na ng sigay mong kahoy Kabirmin. Tsah, grabe. Huyop ni Kabirmin, no? Siga, puro lang baga. O, kana, siga na Kabirmin. Bagong siya parang taong Oh, tsah. Kabirmin, birada Kabirmin. Puro lang kaliraw. Tsah. Bigwasi Kabirmin. Tsah. Ako itig kuan ni ako itig video ni Kabirmin. Tsah. Miss Kabirmin, no? Tsah, mantika ni Kabirmin. Nagkuha siya sa mga lamas si Kabirmin. Tsah, grabe. Viral is Kabirmin. Tsah. Shout out sa usa maglunod sa lamas kasi mo shout out. dapat ang Jan Morris. maler. Tsah. Grabe, oh. Palibog. Lah, grabe, oh, Kabirmin, oh. Kabirmin on the mix. Ilunod na ang lamas. Yan na. O paday gibawi og balik. Mga 1 minute. Tsah, grabe. Siyempre. Yun, gibawi man niya ang lamas mga Kabirmin. Yang manggi nikuha ni Kabirmin ba. Yang gibawi o nya gidayon og lunod. Karon yan ang ilunod ang lamas. Tsah. Grabe. Grabe, oy. Tsah. Ito ang kaha, balik si Kabirmin. Tsah, grabe Kabirmin on the mix. Ano to si Kabirmin? Basta. Kenapa Kabirmin? Tsah. Pagawang gihatag ang tinapa ni Kabirmin, mga idol. Tsah, grabe. Grabe, oh. Tinubre nga luto ba? Pero lami kayo. Tsah. Pag ilunod na niya ang tinapa, ipakita ang brand sa tinapa, baka naman, ipakita. Liga. Miga. Liga rata. Tsah, Liga ra ko tama. amiga ra kuno taman, eh. Tsah, gibubo ni Kabirmin. Tsah, Di labay. labay na da Kabir. Tapi Tsah, grabe. Tsah. ya may tilabayan kay basura man. Tsah. Grabe, Kabirmin on the mix. Kabirmin. Grabe, ispatan ni duha ispat.
Maglu. Lala sticker, pwede pilit mo. Kahoy ng kahoy daw. Oh. Kamatay suga sa usod pod. Ito na balikon sa sudog da. Ano pa naman ito? Butang isang tubig. Pag ganito yung tubig. May problema kay kapag luto lang. Pilit mo ulit. Inubig sa pambot. Grabe eh. Tubig lagi kas pambot na. Daghan na og kuan ka Bermin kay arong lami higop ka Bermin. Wangan pa na ka Bermin oy. Mubas pa man na siya ni butang mo sa udong og miswa. Hop, tur na ka Bermin. Sa. Nay tuyo ka Bermin. Tuyo. Uy. Nawahay ni mo glunod ang tuyo ka Bermin. Kira na ka Bermin oy. Okay, tuyuhan na ta. Asin lang asin. Silang. Sa. Ukub. Wala nang siga ka Bermin. Nag-asin na yan. Suko mas ka Bermin. Sa. Sa, grabe. Ara asuha ka Bermin. Sa. Wah. Ito pare bayo. Sa. Grabe sa ka Bermin no. Mukha na lang ini kagwan na to. Sa ka Bermin on the mix. Dira ka Bermin. Sa. Grabe ay. Ka Bermin on the mix ko na god. Ta gilunod ng mga miswa ka Bermin. Ari pikas ka Bermin, arong musiga diri pikas. Butangi ka Bermin diri oh. Pikas ba arong musiga ba arong musiga. Upan na to. Upan na to sa. Tagdan gamay. So iso na arong musiga na kanang mga miswa ba kana. Arong musiga. Ni, grada ka Bermin. Guhuyop man ni ka Bermin ang kahoy. Sa, arang hinaya musigang kahoy mga ka Bermin. Sa. Ara. Ito risky. Sa, grabe eh. Gilununog magic sarap ni ka Bermin. Mga idol, gilunuran ni ka Bermin ng magic sarap. Timplada. Sa, grabe eh. Please support DGUG Vlogs, mga idol. Sa, grabe eh. Yan ito. Ipakita magic sarap. Na magic sarap, baka naman. Ina. Sige, sponsoran ka. Na ba, magic sarap, baka naman. Ipakita diri. Magic sarap. All in one. Baka naman. Sa, grabe. Walang magic sarap. Sa, Walang lasa. walang lasa, Walang grabe. live light. Alah, walang love life eh. Heartbroken mo ni si Kabermin God. Ano siya nga kuan. Pero nakamubo na ni. Mubo na ni si Kabermin. Sa, grabe. Sugan ng kayo. Sa, grabe oh. Si Kabermin oh. Grabe eh. Hansak yan. Sa, bukaw na God. Pilaway Kabermin. Basig tabang kayo na Kabermin ha. Ano itong mga kuha ba? Mga buwa sa katangimban ba? Sa, grabe eh. Kabermin on the mix ko na God. Sarap ang law. Sa, Ano niya siya dugo sa kuwan? Sa saan? hayang-hayang ba? Sa. Yato bang napukadis yung kamera Kabermin? Sa. Ito bang ba? Ito napukay istorya Kabermin? Sap. Sa. Vlogger na si Kabermin no? Oras na rin. Sa, grabe Kabermin ay. Kerpuran. Ah, Sa. Okay, sound? Sound ba? sounds. Wa pa nakadto siya, wa pa nakakuha na yung speaker, balik pa na siya ugma. Ani kasunod law. Si kuan Paribayo.